mubo ra ning atong ebanghelyo pero undanon kaayo. Gani mao ni ang ebanghelyo nga gibatunan sa atong mga santos, labi na gyud sa mga martir. Kana bang moingon nga magpakamatay gid ta aron mamunga tagdaghan. Kay ni kamatay manggod nato mga igsuon matud pa ni Kristo, hukman ta sumala sa atong mga binuhatan. Ikamatay ba? Dili tan-awon ang atong ranggo, presidente ba ta, senador ba ta, congressman ba, santo papa ba ta, unsa pa na diha, obispo ba, pare, or sakristan, or dato ba, or pobre, di na mo'y tan-awon. Ang tan-awon sa Ginoo sa estado sa atong kinabuhi, sa estado sa atong kinabuhi, unsa may atong mga binuhatan. Nya kining mga binuhatan sa tao mao ni ang gitawag ni Kristo og bunga. Matud pa niya ang kahoy mailhan sa iyang bunga. Kung maayo gani, lami gani ang bunga, maayo sad na nga kahoy. Nya ang tao sad kuno matud pa ni Kristo mailhan sad sa iyang binuhatan. Gani ang mini ug ang tinuod nga propeta maila sa ilang binuhatan. Sige, lingi ay mon tupad. Yung na daghan na kagbunga. Ay, pungatan ako no. Na daghan na kagbunga. Nya mo sanong gani, yung na unsa man, lami imong bunga o dili. Kay usahay, daghan tagbunga pero way lami. Kanabitang inig katilaw sa mga tao sa atong binuhatan, mukulima. Moana, moaslom ang naong ba? Nanglitan, dato ka. Oh, very good. Dato ka. Sa ato pa, kusog ka maning kamot, kugihan ka mo tigom og kwarta. Okay, good. Blessed ka sa Ginoo. Kay sa una, pobre kay ka, karon milyonaryo na ka. Yes, very nice. Pero kumusta man ang imong relasyon sa imong isig katao, ginamit ang imo karong bag-ong estado. Dili ba mo aslom ang ilang naong sa dihang imong gikural ang ilang agianan? Di na hinoon sila kaagi. Sa dihang nangural ka, unya imong gialihan ang kanal sa tubig, adto na noon mulinaw ang tubig sa ilang mga balay, panahon sa dakpong uwan. Ana, di mo aslom ilang naong nga magsigi kag paningil anang imong gipautang nga imo pag yung gibutangag interest, nya ikiha pag yun nimo sila, og di kabayad ang mga pobre, di ka mo aslom ang naong. Hoy, tubag. Kanang yaw-yawan na kay ka, magsige na kag pamalikas, sige kag panglatos anang imong mga anak, tungod lang kay di ka kauyon silang binuhatan, di ka mo aslom ang naong sa imong mga anak. Kana magsige na lang ka anang sugal, di na gani kakaatiman sa inyong pamilya, isip bana, isip amahan, tua sa sugal ug sa inom, tungod lang kay anak kay kwarta, na anak kay mga barkada, di ka mo aslom ang naong sa imong pamilya. Kanang magsige na lang yung kog pangulikta. Unya, ako yung nindoton kayo ang akong bulsa, burot na kaistanan. Unya, ang ako mga kauban dinis parokya na nagluspad ang naong. Di ka mo aslom ang naong anas parokyano. Kumusta man? Ni aslom inyong naong din o ni nindot? Di lang mo bakakon, okay kayo. Ano? O na ang bunga. Matud pa sa unang pagbasa, sige, nindot na atong bunga, pero dili pa din na igo. Kinahanglan daghan ang bunga. Daghan. Muna ningon si San Pablo, ang nagtanom og jutay, muani rasad og jutay. Ang nagtanom og daghan, muani sad og daghan. So, tanom yun. Nya matod pa din sa atong tubag sa Salmo. Sa kita itong tubag sa Salmo? Bulahan ang tao nga maluluyon ug nagpahulam kanila nga nagkinahanglan. Ingka pa dir naaman lagi nagpahulam. No,
Ingka okay ra gid na magpahulam. Okay man, o may problema, ay lang paningil. Moro may giingon ni Kristo, kung kamo magpahulam, ayaw mo paningil. Pasabot, o mubayad siya, okay. O di sad mubayad, aing na dayon. Kaluyan lang. Mo nagapares ning maluluyon. Kay maluluyon ka, di ka maningil. Nga, inyo nang sundon. So ang pagtanom dahil sa atong kaugalingon, mao day ang pagpractice sa gugma, kaluoy, o pasaylo. Kining tulo, at least kaning tulo, gugma, kaluoy, o pasaylo, mao ni siya ang atong praktison, aron ang atong kaugalingon matanom, o mutubo, o mamunga, diha sa kinabuhi sa atong isig katao. Kay di man pwede itanom atong kaugalingon dias minteryo. Kanang minteryo lubnganan na di na tamnanan. Asa man nato itanom ang atong kaugalingon diha sa atong mga isig katao. Ang atong kasing-kasing mao ni siya ang tamnanan. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na akong itanom ang akong kaugalingon diha nimo, sugot ka? Sige, ing na akong itanom akong kaugalingon diha nimo, sugot ka? Oy, sayop na siya. Dili man kita mo idawaton ang pagtanom sa atong kaugalingon ngadto sa atong isig katao, mao ang pagdawat nato sa atong isig katao nga way reklamo, way kondisyon, way bati nga huna-huna. Kana bang gitawag og total acceptance. Matud pa ni Kristo, love your neighbor as yourself. Kana bang isipon nimo, lahi kayo no? Sa magtanom tag binhi, ang binhi mo'y atong itanom si yuta, ang yuta mo'y mudawat sa binhi. Pero ang kuan di ay sa atong relasyon nga mga tao, ang ato dayang buhaton, kita mo'y mahimong yuta. Kita'y mudawat og una sa atong isig katao. Sa ato pa, sila mo'y atong itanom sa atong kasing-kasing una aron matanom sa ta sa ilang kasing-kasing. Mao na nga niingon si San Francis of Assisi, di ba naam na kanta nga sa ta, teach me to love than to be loved, to wish to love than to be loved. Na ba ito na? To understand than to be understood. Sa patong usa. Kay it is in loving that we will be loved, that we get love. It is in pardoning that we will be pardoned. Di ba? Kita mag-una. Sige. Usba to ganiha. Lingi ay mong tupad. Ing na sultihi siya na gidawat tika na way kondisyon. Sige. Sige na. Dito sa inyong balay, kamo, iniguli ninyo, ingna ng kauban nyo sa balay, tagsa-tagsa agyong sulti, ingna, gidawat tika na way kondisyon. Ang tapulan kay nimong anak, imong dawaton. Ang kugihan, imosang dawaton. Ang buangon, imosang dawaton. Ang buutan, dawaton. Indot no? Mao na hitabo sa mga martir. Kani si Saint Lawrence or si San Lorenzo nga martir, sa dihang giasal na ni siya, nagsigi siya pakatawa, kasigi siya joke-joke basta nag-asal niya. Kanabitang gibunog na kag maayo, nya gigapos na ka, gitungtong na kaskayo nga purting dakua kanang gitawag og gridiron ba na ang pagtawag ana pronunciation o gridiron kanang bang murag aslanan ba nang barbecuehan bitaw nga dako nya gipuno gyud kayo nya gipahigda siya didto gasige siya pakatawa sa iyang mga sige siya smile cheerful kay siya sa nag-asal niya kamo makahimo mo ana uy ambot lang kasi makahimo na to ana kanang giasal na ka unya magsige ka pong kag smile sa nag-asal nimo unya kay nalingaw man ang nag-asal niya nalingaw og sugal-sugal tabi-tabi gibiyaan siya didto ba kay wa man sad siya lihok-lihok di man sad siya kanang sabaan wa sad siya magsagit-syagit wa maglimbag-limbag
Naka-feel siya nga luto na kayo ang iyang buko-buko. O pa masad siya mamatay. Luto na kayo ang buko-buko. Mo tong gitawag niya ang nalingaw man, ingon din siya, "Brad, murag luto naman kay niya akong likod, balihan ako." Gipabali niya. Di ba ang sugo ni Kristo niingon raman, kung sagpaon imong pikas aping ipasagpa ang pikas, hasta sa di ay nang isugba ka, ipasugbas ang pikas. Nga siya gasulti ani cheerfully, matod pa sa documentary sa kanini ang historians. Cheerfully iyang giingna ng iyang mga nagluto, nagsugba niya, "Balihan ako kay luto na kayo ang akong likod." Ug hangtod siya namatay. Pagkanindota. Hunahuna ako no kun ang tanang mga tao sa kalibutan ingon anig batasan, maggubat ka ha? Wa gyud. Hunahuna ako no kun kabung tanan diha sa pamilya ingon ani og batasan, gubot kang inyong pamilya? Pastilan dili gyud. Hunahuna ako no dinhis parokya ingon anig batasan ang inyong pari. Nindot kang parokya? Perting nindota? Hunahuna ako no ang atong nasod ingon anig batasan ang atong mga leaders. Nindot ka ha? Pagka nindota. Ako bisan tinuod og daghan man gyung muriak og mo istorya ko bahig politika, pero ako gining kutloon karon ang bag-ong nahitabo. Kay para nako, this is one of the best examples para nining ato karong teksto sa atong ebanghelyo o sa atong giselebrate nga pista ni San Lorenzo. Ang atong former president, si President Ramos, namatay o gilubong kagahapon. Sa paghaya niya, miduaw na didto si PBBM, President Bongbong Marcos. Unsay gisulti niya sa asawa sa former President, FBR, ingon siya, "Nindot kayo imong bana, nakahatag og stability og kalinaw sa atong nasod." Ideal kay siya nga pagka-leader. Muna iyang gisulti. Nya nitambong na sad siya sa kuan gahapon sa lubong, maura gyapon ang iyang mensahe. Symbol of stability and peace si President Ramos, former President Ramos, Fidel Ramos, human sa 1986 nga kagubot. Kinsa man to'y gigubot pagka 1986? Gasalida karon ay made in Malacañang, gahisgot na sa ilang others inside story. Kinsa may na member atong kagubot, ang pamilya ni President Marcos nadala ngadto sa Hawaii, ingon sila gi-exile, di na lang ta mo take ana og hain na nag-exile ba or ningadto ba sila. Ang point lang nako nga hasta kana si namatay karon, may he rest in peace, kabahin na ni adtong grupo sa EDSA 1 nga nakapawagtang nila sa Malacañang na dethrone ang iyang papa ni aning PBBM. Nya naglayat-layat na sa kalipay si President Ramos nga nagmalampuson ang EDSA 1. Bisan pag ino nato nga buangon yung kayo ka, butang talang ba? Pero naitaw nga ga-rejoice tungod kay na dethrone ka. Inigabot nga ikaw nasad mo powerful, unsaon man nimong tawhana. Nya wa pagid sila pauli adiri, namatay iyang papa pagka 1989, wa gipauli, wa gipalubong, nahimo na sang presidente for 6 years si FBR, wa lang gyapon gipalubong iyang papa sa libingan ng mga bayani. Ug ikaw anak ba sa imong bation? And here comes the time nga ang namatay mao kadtong tawhana. Unsay gibuhat ni PBBM, gihipakita niya ang dakong gugma, gibalik niya pag-angkon nga relative ba yami, close relative. So this is a family event.
I am one of this family. Unya, paghuman, gipalubong with high honors. Everything. Wa, gibisan gamay nga hisgot sa mga negatives. Ako isip pare, nakaingon ko, how I wish I have the heart nga ingon ani. Kay bisan ako usahay, makadumot ba ako? Ano bang makaingon ko ba? Mahitabo, makaingon ba ako usahay? Mirisi. Di abitay kausaga ang nagsigig yung kuan baga sigig yung daog-daog ko di pa ko to pare gadaog-daog na ko bagi misunderstood yung kog maayo gimaritis pa kog maayo sus ang resulta kay nga may gathering nga siya maoy nagpasiugda nya obliged man ko muadto kay usaman ko sa mga members atong maong organisasyon di ningadto ko ang akong naong kusmod kay tanan inig sulti niya pasiaw-siaw pa siya dito adi jud ko mo katawa maana ra jud pakita ginako nga akong naong isog kay tanan di ba naam tayong nana paragod aning ako dinhi mga staff na may maglagot na ko usahay nga inig pangaon ako ngari mo duko lang ginagkaon di gina magtingog di gid magpakatawa-katawa ko or na ako isulti di ra na magtan-aw nya usahay pa ipakita pag yun nga matub na to tugtog ana kay galagot di ay ana una pero sa aning nahitabo karon nakaingon ko wa gipakita bisag gamayng semblance sa kalagot or paghisgot ni adtong maong kuan pasaylo ako ninyo nga ako ning gisgotan but wa ko moingon nga mao na gini ang perfect pero how I wish the leaders of countries and the church naaaning batasan nga Diosnon ba kana bang mutan-aw sa nindot nga nabuhat sa usa ka tawo dili magsigig tan-aw sa bati kana bang timan-an nato ang nindot nga nabuhat sa usa ka tawo dili ta magsigig timaan anang bati niyang nabuhat kay pulos man kita mga bati naa sa tay mga nindot alingian ay mong tupad tanawa kuno ang naong nga nindot ba labi na gyud naanad kag tan-aw ang naong nga naa kay daghang makit-ang bati oy pero mao ba nay atong i-highlight ang nindot ug ang ato karong presidente thanks be to God maningkamot gid siya pagtan-aw sa nindot ug pag sa likway sa bati mao ni siya ang gitawag nato og Christian love to highlight the positive and to ignore the negatives. Sabihin ko ha, Christian love highlights the positives and reject or neglect the negatives. Gani, matod pa gani ni Kristo, conquer evil by doing good. Ang bati, buntoga pinaagig, nindot, padanglitan imong bana, nangabit, kabati ana. Pero inig uli sa imong bana gikas iyang kabit, appreciate. Dong, salamat ni uli ka after 3 weeks. Mingaw na kay konimo. Now, I can have you. Ana. Ayaw paghisgot nga, diin bang ka, diin naman sa ka, dito na sa kagalumlom atong imong kabit, animala ka, pistiha ka. Ayaw anak, ingna nalipay kong ni anak ka, nauli na ka. Anak, kung sa may imong kinahanglan, sa may akong buhaton, highlight the positive. Kada kong positive, anak, nga niuli. Nya, mahimo na ninyo, mga asawa. Kamong mga bana, kung ang inyong asawa, gidate sa pari, mga 3 weeks or 3 days lang, anak, wa molis inyo, dagi, kuyog sa pari, wa mananghid. Pag uli, kung sa inyong isulti mga bana, may ngonsad mo, salamat sa Dios na uli na ka. Gihatod pas pari. May gani, kay pari, yun mo imong gikuyugan. Anak, mana ka? O, kanindot anak mo, kuyog sa pari, kapasitive anak. Oh, mga naong ninyo, ambot lang. I-post pas Facebook, kuyog ang pari sa imong asawa. Mo, ang pag-istoryang di mao, di rabagi na tinuod. Ako pa nagsama tinuod sad pero di na tinuod. Na highlight the positives, ignore the negatives. Nya kini siya
sakit kini siya makamatay ni. Ang resulta ang saman pagpakamatay lang. Sige, ang mga patyonon nindog na tag.